Dulat na lato. Tara, dulat na. Ikaw daw na. Kabalo ka, anak. Atong i-try ni kung kabalo ba ko. Sige na, dulat daw. Sige na. Dali mo, ako daw. Kabalo. Bagi ko kan. Di ka kabalo. Ikaw hindi ka dulat ko, lato ha. Di lagi ka kabalo. Wow. Hindi ka. Ikaw atong ulo. Naway, mangka. Kabalo. Kabalo ka. Kabalo, dili. Ay, ba? Ako pa ba? Dili lagi ka kabalo. Ako be. Dulat pa ko lato-lato. Dili lagi ka kabalo. Kaya ako wala na bataan. Ano ko? Ikaw na, be. Dili lagi ka kabalo. Ako Tadaw. Oo. Hindi ka kabalo, to lato. Hindi ka kabalo. Oo. Isa naman kabuo. Dili man madaghan. Dagan lagi na. Sa gawa pa na kuan. Sige. Sama na. Sama na, batay mo na lato. Kada be. Sama na. Ako be. Pakita ni kada lato ha. Nga hati ko ani. Di lagi kang kabalo ana. Kabalo lagi ko rin, hindi magkamukwan ni. Ay ko atong ulo. Bukulan taan na ba? Bali mo dagamay, hindi ka kabalo. Di lagi kang kabalo. Bukol na tanawa. Lagom na oh. Ikaw na be, wala ba ka? Kabalo. Magkabalo ka ani. Pariya na magiging ada kabalo. Ginaw. Ako lagi tadi ta kabalo. Ginaw be. Kabaluan na. Kuma tadi kabalo. Oo, kita nawa. Pero na yaha daw. Kabalo. Di lagi ta kabalo duha. Di kaigo. Kubi, mahal madoy. Di lagi kabalo. Di kabalo lagi. Balo mong kuani. Lagi ka kabalo. Okay, kuani ba? Di lagi kabalo. Wait. Di kabalo. Ay, ulam ko eh. Di kabalo. Dili ka kabalo ba? Dili ka kabalo lagi. Kami ang baka nito eh. Dili ka kabalo ba? Nagkuha na yung ano lahat ng lagi. Yung bago nito. Yung bago nito. Mami namin. Dili ka kabalo. Dili. Ako na siya. Away, manguni mo eh. Dili ako lagi pa nani. Ako kabalo lagi ko. Kabalo lagi. Dili lagi ka kabalo. Dili ka kabalo lagi. Ako lagi pa nani. Away ko nudi. Banta rin naman sa niya. Ito lato dito. Away ko niya. Tato. Away ko niya. Ano? Away ko niya. Ano kayo? Bumubong ka. Gaya ka? Ha? Basik ka ron. Doon sa mo na eh. Magtula ka sa lato-lato. Di kabalo. Hilak-hilak. Bakit rin? Eh, sukli ng bata. Di ba? Bakit rin?